Gusto sila makiksetol, so ibig sabihin wala na yung makiksetol sila. May gusto na unahon kami, upat na sila, pwede naman yan. Tibat pa lang tayo. Gila ang pugso no gable. Wala sila pa ng abrihan na niya magilo. Mo gani, di mo gana nga ablihan mo mo gani. Pulis no. Dapat ang katong ilang mga coordinate na yung wala gini. Magdasok na mga tao. Oy, bag sobra na makuha loban. Ang gilog na. Ato uban nga runing nun po nga libo kay gikuha. Ba mangita nga kuan nga dako kay tuwa. Dili ta na padulan.
Saan, nagripa na? Saan, nagripa na? Ano nito mo, Angel? Pero na ako yung madudo. Naskam ako. Milmax ko. Ang Milmax ko. Milmax galibot ko. Milmax ko. Kami dyan ni Max. So, saan lugar niya ang gireklamo? Sawit. Angel. Kami. Hindi wala. Pero na, mag-ebidensya ito nga. Ebidensya ko mo. Isa, admin ako. Wala na. Wala na. Admin lang. Tamoy apil. Oy. Dili dom. Nagascam-scam na dam. Ikaw. Wala na yun. Wala na yun. Lalo, wala may lalo, wa may mayabo. Ang amo admin is legit. Kay gikan sa baluwagan gyud amo ah. Inyo ha ba yan? Yan, nagilak-gilak mga ganina. Nakita mo siya. Nalila ko kay ngano wala ko ga-expect sa mga kimi. Maning ka na ako ni amo ako wala mi labi na sa kami. Saan siya nayabo? Oh, wala. Yang sa may istorya nga nay kwarta. Ang among admin wala na yabo. Ang kwarta wala mo labot sa kwarta kay amo lang bank. Amo lang bank. Wala ka dahil sila wala ka kung nakapalit. Wala ka sila kapalit. Dahil na sila natin. Wala ka sila kapalit. Ano yung box niya? Dili. Angel, ikaw mo. Gusto mo mag-kuwan niya. Ayaw. Yung kanya na tayo niya na dagdag. Ayaw. Sa manaya, bilin siya dito. Nado sa bawas. Na ibigin siya dito. Asa? Nado sa bawas.